mahal nga ginikanan. Ako si Teacher Tere, malipayon nga makiguban kaniyo ni initak naa. Dako kaayo ang among pagpasalamat uban sa kalipay nga maggahin gayud kamo sa inyong panahon para makasalmot ni ining atong pagahimuon nga kalihukan para mamahimong hapsay ang pag-abli sa klase ni ining atong tulungaan sa umaabot nga Agosto 24, 2020. Ang atong paghimuon karon mao ang pagbansay-bansay kalabot sa atong pinasahig nga matang ug pamaagi sa pagmatuto sa atong mga kabataan karong tuig sa pag-eskwela. Kini nga pamaagi nahiuyon ug nahisubay sa mga mando sa atong departamento sa maayong paglawas ug ingon man usab sa Interagency Task Force o atong ginatawag na IATF. Atong ipakita karon ang pinasahi ug hamiling nga paghatod para makapadayon sa pagkat-on ang atong mga kabataan sa pagkamasaranganon nga pamaagi ubos sa nagsagol o gilayon sa pagkat-on o ginatawag sa in-English nga blended or distance learning. Giawag nako ang tanan ug atong ablihan ang atong mga mata sa pagtan-aw ug ang atong mga hindulungog aron masabtang gayud nato ang atong mga tagsa-tagsa nga buluhaton o responsibilidad. Mao kini ang mga laka nga gihimo ni ining atong eskwelahan para mapadayon ang pag-eskwela sa atong mga kabataan taliwala sa dakong suliran nga gisagubang sa tibuok kalibutan, ang COVID-19. Pagplano. Sa mausab sa ubang mga buluhaton, una jud natong tagaan og dakong bili ang pagplano para aduna kitay sundon nga giya para magmalampuson kita sa atong mga tumo ug tinguha. Paghanay sa Learning Continuity Plan and Implementation Roadmap. Kini nga papilis gihimo sa tulungaan para masigurado nga ang pagmatuto sa mga kabataan magapadayon taliwala sa mga kalamidad, bagyo, sunog ug maskin pa ang pandemya. Kini nga plano maoy mogiya sa eskwelahan sa mga angay nga buhaton taliwala sa mga katalagman, pinaagi sa mga bago nga pamaagi sa pagtudlo ug pagkat-on aron ang atong mga kabataan magpabiling nga nahisubay sa ilang pagtulunan. Ikaduha, pagbugna sa mga komitiba. Ang pagmugna og mga komitiba maoy ikaduha nga gitagaan og pili ni ining atong tulungaan. Kini tungod aron mabahin-bahin ang pagtutok sa mga importanteng mga butang nga angay nga pagabantayan sama sa mga sumusunod. Una, pwersa sa tulungaan nga magbalantay batok sa COVID nga maoy motutok kabahin sa mga talamdan sa tulungaan para mahalikay og dili matakbuyan ang tanan ni ining makalilisa nga sakit. Komitiba nga magbantay og magtimbang-timbang nga mao ang tahasan sa pagtanaw sa implementasyon sa nakaplano nga mga buluhaton ug pagpahibalo sa resulta nga maoy himuon sa kapasikaran para mausab, mabag-o ug mapanindot pa ang mga nahaunang plano. Komitiba nga mangita og mga solusyon ug pamaagi nga magpatigayon sa paghihap og pila ang mga modules nga makita sa tulungaan, mutabang sa pagpangita o pamaagi sa pagpangita og sara nga pondo nga maggamit sa pagpamalit sa mga gikinahanglan nga materyales, mag-andam, magprinta og mga modules ug uban pang mga gamitonon sa pagtudlo. Mao kato ang mga butang nga gihatagan og pili sa dihang nagplano pa ang atong tulungaan. Pagpangandam. Karon, dalon ko kamo sa pagtuki sa mga butang kabahin sa pagpangandam nga gihimo ni ining atong balay tulungaan. Una, pasilidad para sa kahimsog sa panglawas, health facilities. Taliwala sa atong tinguha nga makapadayon kita sa paghatod sa edukasyon sa atong mga kabataan, ato usab nga gihatagan og dakong prioridad ang pagsigurado nga ang atong tulungaan anaay mga gikinahanglan nga mga pasilidad nga sarang makaalagad para mapreserba ug magpabilin ang kahimsog sa panglawas dili lang sa atong mga kabataan, labi na gayod sa atong mga matutudlo ug mga ginikan. Aduna kita school clinic nga diin masubay ang mga panglawas sa atong mga kabataan aron sayon pangamatikdan ang mga simptomas sa suliran sa kahimsog sa panglawas nga makaapektar sa pagtuon sa mga bata. Lugar diin nahimutang ang mainom nga tubig, drinking stations. Aron dili maglisod ang mga bata sa pagpangita og mainom nga tubig kung gibati sila og kauhaw. Kantina. Kung asa makapalit ang mga bata sa limpyo ug masustansya nga pagkaon. Lugar hunawan sa kamot. Hand washing stations. Kung asa manghinaw ang atong mga bata sa dili pamukaon o pagkahuman mukaon. Material recovery, waste segregation facility.
punduhan sa mga gilain-lain nga klase sa mga basura samtang dili pa kini kuhaon sa mga tigkolekta sa mga basura. Ug labaw sa tanan, mga kasilyas para luwas ug hamugaway nga pagpangihi ug pagkalibang. Gigahinan gayud og pondo sa atong eskwelahan ang pagpamalit sa mga gamit sa kahimsog sa panglawas or health essentials nga makatabang og dako natong tanan nga mahalikayan ang pagtakboy sa COVID-19 virus sa alcohol-based sanitizer, sabon or soap, pamatay sa mga kagaw or disinfectant, infrared thermometer nga magmatikod sa gitason sa temperature sa lawas kung naapay hilanat o wala, taming sa nawong or face shield, surgical face mask, tissue paper, ug ingon man usab mga tambal or medicines. Nangandam usab kita og mga gamit or utility materials sama sa mga basurahan nga hipusanan sa mga malata, dili malata, magamit pa og mga makahilo nga basura. Tumbanan kaliguan sa mga tiil or foot bath para malikayan ang pagpilit sa mga kagaw sa lapalapa sa tsinelas ug sapatos nga magmahimong madala sa sulod sa tulunghaan. Mga materyales nga gigamit sa paghatag og impormasyon ug panghimangno ug edukasyon sa mga katawhan kalabot sa COVID-19 ug unsa ang mga buhaton para mahilikayan ang pagtakboy niini. Labaw nga gipagandaman ang pag-ila ug unsa nga pamaagi sa paghatod sa edukasyon ngadto sa mga kabataan ang pwede ug luwas nga ipaimplementar sa tulunghaan. Sumala sa resulta sa survey nga gipatigayon kaniadtong remote enrollment, atong nasuta nga ang mga ginikanan mingsugyot ni ining mga pamaagi. Modular instruction. Diin, mugamit og self-learning modules ug kini iapod-apod sa mga kabataan. Radio-based instruction nga maminaw ang mga bata sa radyo nga diin gibat-bat ang leksyon nga nahisulat usab sa module nga ilang gigunitan. Online learning instruction nga ang mga bata nga naay internet sa panimalay pwede nga ma-follow up sa magtutudlo pinaagi sa ilang messenger group chat, Google Meet, Google Classrooms ug uban pa. Lakip sa pagpangandam sa atong tulunghaan ang pagplastar sa atong mga pisikal nga pasilidad sama sa triage or holding area. Dinhi nato kita magpundo samtang maghulat sa dugang nga mga panghimangno kung unsa ang tamdan gikan sa magtutudlo. Disinfection area. Dinhi papahuwayon kung ugaling naay tawo or bata nga magpakita sa simptomas sa COVID-19. Orientation area. Isa ka lugar o lawak nga ana ay saktong awanang para mapahiluna ang 15 ngadto sa 20 ka mga tawo. Distribution area. Diin diri ipaigayon ang pagkapud-apud sa mga modules ug uban pang mga references ug supplementary materials nga gisulod sa plastic nga dagko nga sobre ngadto sa mga ginikanan. Drop-off points for retrieval. Lugar nga diin didto iuli or ibutang sa mga ginikanan ang mga modules. Pwede kini nga mahimutang sa eskwelahan, sa barangay hall, or sa mga purok centers aron malikayan ang bulog sa mga ginikanan nga mag-uli sa mga modules. Apil pod ang pagpangandam sa mga importante nga mga dokumento o papeles nga nagapamatuod kung unsa na jud kaandam ang atong tulunghaan sa pag-abli sa klase karong Agosto 24 sama sa Site Inspection Report nga magpakita sa pagpangandam sa mga pasilidad sa eskwelahan. Attendance sheets nga magpamatuod sa pagpahibalo sa mga eskwelahan sa mga ginikanan. Photo documentation and video documentation nga magpamatuod ug magpakita sa ilang pagpangandam. Inventory of health essentials. Listahan sa pagpangapod-apod sa mga gamit kalabot sa pag-amping sa maayong panglawas. Inventory of modules distributed and retrieved. Listahan sa mga modules nga giapod-apod sa mga ginikanan. Learners Progress Report nga magapakita sa kalambuan sa panabot sa mga bata sa iyang pagtuon sa leksyon sa modules ug pagpaminaw sa leksyon sa radyo. Labaw sa tanan, aron mapaniguro nga luwas sa virus ang atong tulunghaan, gipatigayon gayon ang gitawag nga pagpatay sa mga kagaw or virus sulod sa tulunghaan or disinfection of school campus. Orientation. O karon maadto na kita sa punto diin inyong masayran kung unsa ang mga pamaagi sa paghatod sa atong edukasyon ngadto sa atong mga kabataan. Managsagol nga mga pamaagi sa pagtuod, blended learning modalities.
Sa atong giatubang nga suliran sa COVID-19 karon, wala jud gitugot nga mag-atubangay ang mga bata ug mga magtutudlo aron malikayan ang pagtakboy sa maong sakit. Tungod niini, usa sa mga pamaagi mao ang paggamit sa mga modules or modular instruction. Ang atong tulungaan nagahin og adlaw or schedule kung kanusa iapod-apod ang mga modules direkta sa mga ginikanan. Sa panahon sa pag-apod-apod sa mga modules or distribution of modules, gikinahanglan nga sundon sa mga ginikanan nga magkuha niini ang mga sumusunod nga patakaran. Magsuot og face shield or face mask, musubay sa linya ug siguraduhon nga maglagyo sa matag usa sugod sa gate pasulod sa eskwelahan. Inisulod sa entrance area, magpasuta sa temperature sa lawas gamit ang infrared thermometer. Maghugas or manghinaw ug madabon sa mga kamot sa panghunawan nga duol sa entrance gate. Siguraduhon nga mawagtang ang mga kagaw sa kamot pinaagi sa paggamit sa alcohol-based sanitizer. Mulagda sa mga kasayuran bahin sa kahimsog sa panglawas sa logbook nga anaa gibutang sa lamesa. Maghulat o magpundo una sa gigahin nga lawak samtang maghulat og dugang ang mga impormasyon ug panghimangno. Saktak na sa pag-apod-apod sa mga modules, giawhag ang tanan nga ipadayon ang panaglagyo ug likayan ang panag-atubangay sa usag-usa. Pagkahuman og kuha sa tagsa-tagsa nga module, mugawas lamang ang matag usa gamit ang paggawas nga pultahan. Moderitso na kini paggawas sa eskwelahan nga moagi sa atong exit gate. Dili na kita mobalik dito sa entrance gate aron malikayan ang panagtagbo. Pag-uli or pagkolekta sa mga modules, retrieval of modules. Ang atong tulungaan nagahin usab og adlaw kung kanus-an nato ibalik o iuli ang mga modules nga nahuman na ug basa ug tubag sa mga bata ang mga bulohatunon nga namantala niini. Sa panahon sa pag-uli sa mga modules, ang atong tulungaan naay giandam nga mga kahon or drop boxes nga gibutang sa mataglawa kun diin usab ninyo gikuha kini. Sa susamang paagi, ato gihapon himuon ug sundon ang mga lakang susama sa atong gihimo sa pagkuha nato ni ining mga modules. Ato gayud nga hinumduman nga inig-uli nato sa module, ato na pud pangayoon sa magtutudlo ang bag-o nga module nga leksyon na pod para sa sunod nga semana. Ang atong modular instruction pagasagulan kini o pagtuon pinaagi sa pagpaminaw sa mga leksyon sa kahanginan or radio-based instruction. Aduna gigahin nga adlaw o oras nga ang susamang leksyon nga nakasulat sa module, tukion kini dito sa istasyon sa radyo ug mapaminaw kini sa atong mga bata samtang sila nagabasa o nagtuon sa mga leksyon sa module sa tagsa-tagsa ka panimalay. Among giawhag ang matag ginikanan nga importante gayud kaayo ang inyong paggiya sa inyong mga bata mahitungod niini. Gawas sa pagsagol sa radio-based instruction, ang atong eskwelahan usab pinaagi sa atong mga magtutudlo magahatag og ginatawag nga online learning instruction. Apan kini nga pamaagi mahinayon lamang para sa mga bata o estudyante nga anaay internet connection, laptops and Android phone sa ilang mga panimalay. Ang magtutudlo makikita sa iya mga kabatanunan para magtuki sa leksyon pinaagi sa paggamit sa nagkanda iyang plataporma sama sa Messenger group chat, Google Meet, Google Classrooms, Zoom, and MS Teams. Unsa ang paghatag og grado sa atong mga bata? Ang kahibalo sa mga bata masukod sa mga magtutudlo pinaagi sa pagtamod sa mga pulisiya o pamaagi nga nakasulat sa DepEd Order No. 8 Series of 2015. Tungod kay ang pagsukod sa kahibalo sa mga bata maoy kinauyukang bahin para mahibaluan ang unsa ka epektibo ang giimplementar nga sistema sa edukasyon. Ang paggamit ni ining nga polisiya o pamaagi nagahatag og ayuda sa mga magtutudlo aron masubay o masukod ang kahibalo sa mga kabataan o magbago ang mga pamaagi sa pagtudlo kung dili kini epektibo. Kini usab ang mahimong pamaagi aron makabalo ang mga bata ug ang ilang mga ginikanan mahitungod sa level sa pagkakaton gamit ang atong managsagol nga pamaagi sa ilang pagtudlo. Mao lamang kadto ang mga importanteng mga butang nga angay natong masayran mahitungod sa atong pag-abli sa klase karong Agosto 24, tuig 2020. Ako maghinaot nga magtambayayong kitang tanan para mapadayon ang pagskwela sa atong mga kabataan sa luwas ug walay delikado nga pamaagi. Ang Ginoo magauban kay nato sa kanunay. Daghang salamat.